Unsa ka importante ang syupar sa mga piniling katawhan ni Abay Hawa. Kini nga butang mga igsuon o mga higala, pinaka-importante kini nga butang alang sa mga katawhan ni Abay Hawa. Kay kining syupar mao kini ang galamiton ni Abay Hawa aron sa pagtawag sa iyang mga piniling katawhan aron tipunon ngadto sa balay alampuanan aron sa hiniusang pagdayon pagsimba ngadto kaniya. So, ingana ka binilhon ang syupar alang kanatong mga piniling katawhan ni Abay Hawa. So, mga higsuon o mahigala, kini nga butang dili lang kay ordinaryo nga sungay sa usa ka mananap. Kini balaan nga butang kay kini galamiton ni Abay Hawa panahon sa balaang panagtigot. Kini nga butang aduna say ginakatakda nga kapistahan na kung saan atong mabasa diha sa Torah sa Leviticus 23:24 nga nag-ingon, isulti sa mga anak sa Israel nga magaingon sa ikapito ka bulan sa nahunang adlaw sa bulan mao ang usa ka balaan nga pagpahulay alang kaninyo, usa ka handumanan sa paghuyop sa mga trumpeta, usa ka balaan nga panagtigong. So, ingana kabilinhon ang maong syupar no alang kanato. So, dili kini angay pasipad-an lang labi na sa mga bata. Kinahanglan mabutang kini sa safety nga lugar aron dili madulaan kay kini nga butang balaan o dili siya angay magpasagad tag butang nini kay kini kalamiton ni Abay Hawa aron sa pagdaig o pagsimba kaniya. So, kini nga butang dako kaayo dili isip mga sumusunod ko. So, mga igsoon ko mga higala, mahinaot ko nga aduna ko'y napaambit nga gamay nga pagtulunan mahitungod sa syupar na kung saan atong mabasa dinha sa Leviticus 23:24 nga sa ulugon ang kapistahan sa mga trumpeta sa matag bulan sa ikapitong bulan sa Atanayam 1 o sa atong Gregorian calendar karon nga 2026 matulong kini sa September 17. So mao ni siya ang kapistahan sa Feast of Trumpet no. So yan nakabilinhon kay ang Feast of Trumpet na siya ginakatakda nga kapistahan nga sa ulugon sa mga katawhan ni Abay Hawa aron sa pagdaig o pagsimba ngadto kaniya. So ingana kabalaan ang mga butang no. So maginaot ko nga sa doon na mo'y makatunan gamay sa atong gipaambit nga pulong ni Abay Hawa patungkol sa syupar. O daghang salamat, ampingan tanan ni Abay Hawa o panalangiman. Hallelujah, Abay Hawa, yada. God bless mga igsoon. Shalom.